Okay, may mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala nini ngatong tulumanon sa kahanginan C-on-A Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pizza 20 na kini manghigala sa bulan sa Disyembre naman Enero tuig 2026 o padayon kita sa atuwa nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Kumusta naman mo din ha? Kumusta naman si Pita Soldevillio, Solamilio? Kumusta naman ka Sister Pete? No, nga tuwa usab nga tigpaminawan. Ug gantanan gyud na tigpaminawan ini ato ang programa, no? Daghang kay mo ingon ako pero sorry kayo, wala ko kayo pod makamulalong no? O kinsa pod mo pero salamat kayo no nga nagpaminawan gyud po mo pirmi. Ako maning kamot ra gyud ko bisig daghang ekog trabaho nga makaserbisyo ra gyud gihapon ko ninyo sa kahanginan. So kumusta naman no? Na ginaot kita nga okay ra mo sa wala ra may problema, walay ubo, walay sip-on. Walay sip-on, walay ubo, walay hilanat, naginhawa pa hinoon, no? Dilisod pa wa na ta maginhawa, no? Nada no, patanayo na kita sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Abi no ari tamang higala sa ato ang Saint of the Day, January, samantarong January ha. January 20 ang ato ang karong santo, basing inyong sangay ang atong santo karon. Ang atong santo karon mao si San Fabian. San Fabian. Bueno kini si San Fabian, obispo ni siya sa Roma, no? During the time of Emperor Decius during the persecution. He died a martyr's death, purity and holiness. No, luoy kay ni si San Fabian mahigala. Na timingan ba nga siya maoy Santo Papa ni adtong panahon ni Emperor Decius nga wala pabitaw mahimong official religion sa Roma ang Catholicism kini bitawng Christianity. So nagipatay gyud in taon kini siya no. Nya naila kini siya sa iyahang yung pagkabuutan ug pagkabalaan. Ayan no. Nahala no, padayon ta mangigala. Kumusta naman mo dinas Bais? Kumusta naman mo dinas Manhuyo, akong hometown? Kumusta naman mo dinas Dumaguete? Ako din kumusta ako ng ako ang mga kaubanan sa kining Commission on Migrants and Itinerant People. Of course, no? Ang magtiayon nga si Brother Eli o si Sister Yuyong Mapili. Ayan, Mapili. Kumusta na, no? Gimanusab si Sister Luz Estrelianes. Gimanusab ang magtiayon nga Mike o si sa tingala na itong kasawang Mike. Abi na doon na dito ko ang mga higala ha, karong Pebrero, no? Andam-andam na mudaan, no? Mga kaigsuon na to duha ka participants kada parokya. Doon na tayo seminar dito sa may kining atot ang atong venue adto dito sa parokya ni sa akong classmate, akong amigo, kauban akong gitarista sa una sa seminaryo. Doon na mi pinagsamahan ni Father Ronald Ablong. Mga gitarista mi sa una sa choir, no? So muna nga kauban mi ani ni brother ni Father Ronald Ablong muna nga sayon na nako siyang nahangyo nga ang venue adto sa iyang parokya sa kining sa maning parokyahan niya Kamanhak, no? Dahil ano may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tamis kayos pangluwas, walay sakit sa ulo, walay lakit sa tiyan, walay rayuma, wala maukira ang pananaw, apan nagginhawa pa. Ayan, no? breathing sa ato pa nagginhawa dilpin. Ayan. Lipayon na kita ini mahigala bisag walay kwarta kay ang kwarta makit-anra apan ang kalipay lisod kay pangitaon, no? Pero wala bahala goy kwarta sa kay malipayon ra okay ra kay ang kwarta makit-anra apan ang kalipay lisod pangitaon. Abi no arita manggala sa CBCP News balitang simbahanon ini kamuntuhon matud pa ni Cardinal Tagle, no? Cardinal Tagle matud pa niya atol sa iyahang mensahe
sa ordinasyon ni Bishop elect Bishop na gini Samuel Agcarakar, ang bagong obispo sa San Jose, Nueva Ecija, no? Matud pa niya, Bishop's office is a mission, not promotion. No? Gipaklaro gyud ni Cardinal Tagle mga higala nga ang pagka-obispo dili usa ka promosyon kung dili usa ka misyon. So nindot sa ning mga mga mensahe ni Cardinal Tagle kay usahay ra ba malimot nga ang ato di ang mga nadawat nga mga kaayuhan usa sa pangalagad, no? Usa di kana kamisyon dili usa ka promotion, no? Sa pananglitan ikaw mahimo kang mayor sa inyong lungsod, ayaw na una ang promosyon na gikan sa imong pagkakonsehal na himo kang mayor, una nga usa ka na kamisyon. Una nga paningkamot gyud, no, nga mulambo ng imong lungsod dinha, no, kanang bisag unsang mga klases kalambuan para sa kayo, dili kalambuan sa tinunto. Kami doon diri sa Yungon, mahigala masaligon ko sa akong amigo nga mayor diri, no, kay kalambuan magining iyaha, no, kami diri kaluoy sa Ginoo mahigala diri sa Yungon, ako kang among mayor diri higala gid mi ang amo gitanaw kalambuan. Ayan. Nahala, no, may muto na ari kita mahigala sa Vatican News. Pope praise, no, sa tupa iyang nagampo siya for the Democratic Republic of Congo and flood-stricken in Southern Africa. No, sa tupa nagampo gyud si Pope Leo alang lagi niining kahimtang sa Congo, no, Democratic Republic of Congo, kay medyo dunay gamay problema usab sa ilahang panggoberno. Murag dunay mga gitawag natong mga pagsaway ingon niya na. O niya kusog mabuga ayong baha karon mahigala dito sa Southern Africa, giampo pud kini sa atong talahuron nga Santo Papa si Pope Leo XIV. No? Kala kumusta na mahigala karon walay problema tas baha siguro kay kuan man ting init maron, pero doon nagi panalagsa siguro nga doon nagi mubulong nga baha, no? Pero kapag ako na man jud koy kuan pod mahigala unta, no, nga kay nagproblema man lagi nagproblema man lagi gitag tubig, no, tubig baha, ay may maayo unta kung maghimo ta og ang mga kadalungsod ba dunay water impounding area, no? Kadalungsod gina nga naman kay problema man lagi mo tubig, labi na gyud sa mga lugar nga talag sa kaayong suba na yung mga lugar dir sa amo may gala nga dapit diri sa ato sa Negros Oriental, kining mga dawin kining maamot kining bakong, pero sigon sa akong nasayran kining dawin og kuan siguro ura og kuan man siguro kining kini ba sa Sambuanguita murag lisod-lisod din sila tubig din ha, no, puna nga dag ubay-ubay gyud, no, nga muna nga daghan kay tag tubig pero baha, no. Makaingon kita nga walay lugar nga walay tubig dinhi sa tuwa, tanan tubigan gyud, pero ang problema kay panahon ra pud ting ulan, baha mo na nga mas maayo unta, no, suggestion ra sad ni, no, dili malagi tay katungod lagi nga mamando nga kung mahimo ang kada gyud lungsod aduna gyud water impounding area, kana bang kuanan ba kanang unsa ngalan ana kanang tapuka sana tigumanan sa tubig ba para sa panahon nga daghan na magamit na nato, no, sa siguro first din natong gamitan na ng atong tubig kung naa maganit na water impounding area kinig yung agriculture nya ang ang pinakagwapo nako para lang mahigala, no, ang pinaka maayo yung kaing itanom nato humay, no, kay kusog man ta mga og humay Buda nga mo rin na bisyo na itong sigig import o humay gikan sa laing nasod sa Vietnam, Thailand, hay may maayo o mananom na lang tag humay. Kaya wala man tayo tubig mo na nga atong i-utilize ang tubig baha. Okay na malamang kita sige na pareho sa kining bindoy nga sigig kabahaan. Mas maayo siguro nga gamito na to ng tubigas bindoy para dire sa mga lugar nga walay tubig kayo. I-impound ang tubig himuon nga dam, no, mga matud pa unsa man ni mga dam, mga dagko kay nga dam gyud nga dako kay gasto, pero kanaro na nga wala ra mahigala sa ghost project nga mga kinibitawng gitawag og in English og flood control.
ang pinakagwapo nga flood control katong gunitan ang tubig aron nga dili makadagan paingon sa kabalayan apan paggunit sa tubig magamit pod pang agrikultura. Suggestion na sada, no? Suggestion na sada nga ato kay ako pay naa din ha. Ako pay ana din nabuhaton gana nako kutob sa mahimo kada barangay kung mahimo. Doon nagi water impounding area para magamit na para sa agrikultura. Para sa ako lang sa ako lang na in order to improve our agricultural kanang stability kinahanglan nga daghan gid tubig. Kay kung wala tay tubig maglisod kita pag-improve sa ato ang kanang agricultural kanang stability. Kay wa man tay magtanom ta nga wa man tay kabisibis. Kanang di malasa na magsige kag tanom-tanom din na niya wala kay ikabisibi sa imong tubig. Kinahanglan nga naagyo ka sa imong tanom. Abi no, ingon na ni ana manghigala no. Ako manghigala kana bang sideline rafod ba nga di gyud ingon nga mauna gyud kining ato kay pare ano man lagi ta. Wala man lagi gyud tay abilidad kabahin ni ana pero ang ato basin pug makatampo ra ta ba. I know na ako'y gamay pong nakamahuan kabahin ni ining nga butanga kay engineering graduate man sad ko. No pero dili lang kita lupig yutaan ang mga kanang naa sa ko kasi sila mo naggunit sa rinda sa pangagamhanan kakon ako pa ay siguro kada lungsod do nagi water impounding area bisag unsang paagi itangki ba maghimo ba gamay nga dam basta kay ingon na yun akong target nganuman aron masulbad usa sa mga masulbad nato ni ana mao kining gitawag nato og flood issue no problema sa flood problems, flooding problems, no? And of course, kining problema sa agriculture. Kaya kung ako pa, kumati kita na, no? Pero muna nga ka, naaraman po ko diri sa Pangginoo, muna nga ako na lang, tukod o kapilya, Catholic Daycare Center, mga sal og libre, bunyag og libre, magsigig hatag seminar kabahin sa Pangginoo, ana na laman. Naapunta sa radyo, ingon na lang tani anak kung tagaan kung tahas ingon na ana ay sos kumbate gyud ta nang mga butanga dili ta magsige kumbate og pangita gubot ang ato nga mangita taog panginabuhian. Okay, klaro? Nala no padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatonon ari na ta sa ato ang katikism. Katikism na ta unang pangutana. Mga pangutana man lagi ni ato ang style question and answer man lagi ni ato Unang pangutana. Asa naman to? Ako na ba itong gibutang marker? Sa mo pong nawala mo po dinoon to akong marker. Father, no? Sama niya, no? Angay ba nga atong daygon ug tahuron si Mama Mary? Nga tawo raman po siya. Pareho na to. Aga. Kini mga pangutanaha sa kuan Ginoon laing relihiyon no kay matud angay ba nga atong daygon ug tahoron si Mama Mary no nga tawo ra man pud siya pareho ra ano man di ay bisag tawo ra na basta dunay siya nahimong maayo ato ganang daygon di ba no murag automatic man siguro na di pangutana nganong unsa may hinungdan unsa man dayon nabuhat sa atong mahal nga birhen naangay na to siyang daygon. Bueno. Usa sa mga nabuhat sa atong mahal nga birhen mao ang iyahang pag-ampo, ang iyahang pagdawat sa iyahang tahas. No? Iyahang tahas. No? Kay nga naman, si Mama Mary, dako kay na siyang natampo alang kanato. Kay nga naman, gilaliman ba kag iyang gidawat ang iyahang katungod aron mamahimong inahan sa Dios nga mo'y inahan ni Kristo nga mo'y muluwas kadato dili ba na siya maayo kaayo nga binuhatan no? Klaro ba? Klaro wala kana ang pagsugot niya nga mamahimo siyang inahan sa atong manluluwas sa dihang gihangyo siya sa anghel niingon siya mahitabuon ta diri kanako sumala sa imuhang gisulti. So kana nga daan angay gyud natato siya nang daygon og tahuron kay ganuman
dako man kay siya nahimo nga nakatabang kanato. Kaya ano man ni sugot gud siya nga mamahimo siyang inahan sa atong manluluwas. Ano, kaya kung wala pa to, maluwas manuon tagi hapon, pero ato po dagwain taong pasidunggan si Mama Mary. Mga kabalo po mga higala, no? Gano ning mga laing, labi na kini mga sakop sa mga laing relihiyon na di gyud sila mutahod. Kay ngano man, siguro dili gyud ni sila mutahod gani kaysa ilang inahan. Ingon niya, ano niya naabaya na sa Biblia, no? Gamuingon nga kana bang unsay ngalan ana, takura ang inyong ginikanan, ang inyong amahan ug inahan. Sa ato pa diha magagikan nga imong tahuron ang inyong inahan ug amahan. Ug tahuron pud nimo ang inahan ug amahan sa uban. Okay, masakitan malagi ng anak-anak panalitan ikaw imong pasipadaan og sulti ang inahan sa imong isig katawo, masakitan kita. So mo po siguro na gibati sa atong Ginoong Jesucristo sa diha nga ato nga gipasakitan og sulti ang atong mahal nga birhen, no? Kay ngano man iya gunang inahan sa ato pa murag sa ato pa na ako mismo sakit kay para nako kung makadungog ko nga gidaot ang akong inahan. Dili tahuron ang akong inahan kay tawo ra. Isgasya, no? Ato pata kon lagi ta mutahod lagi ta sa mahal nga birhen. Unya matud pa sa Buhat Kapitulo 1 bersikulo 14, nagtigom ang mga tinun-an aron magampo kanunay uban sa mga babayi ug ni Maria ang inahan ni Jesus ug sa iyang igsuong lalaki ni Jesus. Ato pa klaro kayo, no, nga si Mama Mary dako kayo gikatabang alang sa atong kaluwasan. Ngano man sa diha nga iyang gidawat nga mamahimo siyang inahan ni Jesus nga atong manluluwas. Okay? So munay tubag, no? Laing pangutana. Ang larawan makatabang ba aron dili nato dili nato makalimtan ang atong gustong hinumduman. Ayan, no? Gapo po ng pangutanahan, no? Ang larawan makatabang ba aron dili nato makalimtan ang atong gustong hinumduman? O makatabang kayo na, no? Ang dili nato gustong makatabang ba aron dili nato makalimtan ang atong gustong hinumduman? Makatabang gyud na, no? Kana nga daang imong asawa, kanang picture sa asawa nimo. Ako mo ko asawa kay pare malagi ko, no? Pero kanang palitan kanang picture sa asawa sa usa ka lalaki nga iyang ibutang sa iyahang iyang ibutang sa iyang pitaka aron nga pagatan-aw-tan-awon gid niya labi nagtrabaho sa Manila ba o niya kanang layo kay siya unya naagi sa picture sa iyang asawa unya dayon niyang katulog makighinabi siya sa picture sa iyang asawa. Subana ra ba kana bang magtiayon ba, no? Dili man siguro na dautan ba na nga naarag yun kay mga larawan sa imuhang asawa aron nga dili gyud nimo siya makalimtan. Ang mga asawa po siguro di po siguro mag-ingon ano na makaana akong picture so man yung asawa nga para na ni day nga di gyud ko malim og ganahan kung mutanaw sa iyong matahom nga panagway makahinumdom ra gyud ko. Gawas dagway, no? Kung dili ang picture sa imong asawa mo naa sa imong pitaka, picture sa silingan, no? Kana hinuon murag delikado ka sa imong asawa ni ana labi mag-ukab-ukab mo gining asawa lagi sa ano kana bang pitaka sa bana labi na kanang bana wala diha naligo ba ka pa dibilin naman ng kasunis tapon ng pitaka sos pagtanaw sa pitaka kay picture masilingan niya picture manuo silingan ning naa dinha murag ingnon talang pulunga murag gira patani yon sa manang hitabua sa tupa ang atong Ginoong Jesucristo di ra gina sa masuko kay ngano man kay ang iyang inahan dili gina sa masuko sa larawan kung larawan sa iyang inahan ug iya mismong pong larawan. Klaro? So doon naman goy maingon ba nga ayaw pagbaton og mga larawan kana understood na siya nga kanang larawan nga
gipaka Dios. O, larawan ba kanang mga idol ba, idol. Unya gipaka Dios ba nato ning larawan wa man? Sa usa ka libo ka panguna-una wala gyud siguro'y Katoliko nga kanang gitudluan, ha, gitudluan. Wala gyud Katoliko nga gitudluan nga kanang larawan Dios na. Ito na ginoy mga di data makalimutan na, no? Nga dunay mga larawan, dunay mga Katoliko usahay nga ang larawan gipaka Dios. So kung ando naman gani ato yung ingnon nga sayop jud na. Kanang Dios nga imong kanang larawan nga imong gipaka Dios na. Aw. Sayop na gid na. Dili na gid ta mo ingong eksakto na. Pero ang larawan nahimo ora nga handumanan, no? Na handumanan sa mga maayong buhat sa mga santos, no? Sa panalangit kang San Isidro. Ang hinumduman ginato na San Isidro kay usaman siya kabuutan nga magbabaol. Apay no. Salamat kay no, wala na tay oras, no. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Sa ngalan sa itong talahorong obispo ha. Ako di man kita katingo og dili ta sugoon pero wala gid na, no. Kay akuan man ko usaman sa akong tahas, no. Abi no dili gini akong tahas gyud kay wala man gyud ko official gyud nga sugo gikan sa obispo. Pero si Father Ram kay nihangyo man lagi si Father Ram. Dugay na kayo. Apila na katuig ta Father Ram nga nakitando ko nga makukuan ko sa radyo. Ngani mga 20 naman siguro katuig. Kay kuan pa ko ato dawis. Dugay na to kayo. Dugayan na to, no. Wala nga kini po preachy. Dugay-dugay na po ning nagka-partner po may anong preachy. Kini preachy ay yani kay mura siya na ron og medyo ba naluya-luya na kamas preach. Preach. Ayaw paluya-luya din ha, no? Kay kisa na malamay akong partner sa ako ang mga trabaho diri sa radyo. Ikaw ra ba jud mo akong partner nga tig-record o something kuana. Di ka usagan ni anak ko da may gala, wala jud ma-air ang akong program kay di balibad man ang mga nabilin kay dili man sila kamao nga mo download. Namuna nga si preach. Ayaw tawag paluya-luya day, no? Maluoy ka. Daghang salamat og sa ngalan sa itong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, atong station manager si Father Ram, ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Daghang salamat og maayong mundo Pilipinas.